Hello everyone. This is Joshua Caalim, your trainer in computer programming to web development. Okay, so we are already in week 8 sa atuang klase, and our topic this week is about JavaScript gihapon, no? So it's about DOM and function. So first, let's talk about the DOM or document object model. So unsa day ni siya? Okay, just to give you an idea guys, kung unsa ni siya, actually ako na siyang gihimuan og PDF, no, hopefully inyo po siyang gibasa, and you can also explore, no, na sa W3 school, and you can also search it on YouTube. Okay, so to give you an idea unsa ning DOM, DOM is mo ni siya ang ginagamit sa mga programmer to manipulate the content of our web page, katong mga naka-display ba iyang i-modify or ihaba kang i-update, no, like let's say for example nakay button sa imuhang web page. So pag click nimo sa button is mautro ang text or naay mawala ang text, no, so iyang i-hide. So pwede na siya using the DOM, no, so it's about manipulation sa imuhang content sa imuhang web page. Kaya niya utruhon ang content kung nanay naka-display, no. So before ang ginabuhat raman nato is kadtong something like let's create our JavaScript first. Okay, hopefully guys ha, kabalo na mo maghimo or magamit kang JavaScript, internal ba or katong external, no. So for this example kanilang atong buhaton, again balik sa topic, ang gibuhat nato before is like something ani lang, no, hello world, then nagkalimot sa semicolon. So let's try to run this page, aman tong page nato sample. Okay, hello world. So ingon ana lang ang ginabuhat nato before, no. Nagbutang ta sa ato ang web page nga nagbutang ta og content tungod kay wala pay content ang ato ang web page, nagbutang lang ta sa kaning example, no, using the document that write. So what if guys, ang kaning hello world is nag-exist siya, then naka-paragraph siya, for example hello world. Okay, atong iparan. So duha nakabuk hello world. So kani siya mo ning katong na HTML or paragraph na element, then this one is atong JavaScript. Okay? So what if guys, gusto na ko alisdan ang hello world? Is it possible? Is it possible to change this one without changing the code here sa atong HTML? Is it possible? Yes guys, it is possible using the JavaScript nga code. So unsaon man? First, let's comment this one. Comment out ra na ako na siya. So ang buhaton nimo is magamit kag katong gitawag nga document.get element by ID. Okay, then that inner HTML equals the value. Okay? Explanation ani guys, kaning code nato diri karon sa line 15. Unsa the explanation ani? First is we have the document nga keyword, no? So kanang document dia guys is ang pasabot ta gid ana is kanang currently nga gi-open nimo nga document. Okay, currently nga gi-open, ang current nimo nga gi-open nga document ba, which is kaning sample HTML, no. Then kanang dot is separator na siya, iya lang gi-separate ang document og kaning get element by ID kay lahi man na sila. Kaning si get element ID naman is usa na siya ka method, no, method para i-target ang atuang ID sa atuang HTML element. Okay, then kaning parenthesis diha, open and close parenthesis, is diha nimo isulod ang kadtong value sa ID, no, kay ang gitarget man nato diri is element by ID man, ID sa atuang HTML, no, which is sa karon is wala pa nato gibutangan. Okay, so for example butangan nato ID equals to let's say demo. Okay, so demo ang atong value sa atong ID. Then atong ibutang po dira is
demo pod. So i-enclose nato siya og double quotation. Dili siya pwede nga largo lang kag ingon ana. Mo error na siya or walay mahitabo. So you need to enclose it with double quotation. So ID is demo. Okay, so gitarget daw kuno nato ang element nga by ID, which is kani nga nay value nga demo. Okay, so for example, duha na siya kabuok, demo 1 and we have demo 2. Hello world 1, hello world 2. Then demo 1. So ang kani ang gitarget nato aning kaning document kani is ang line 8 kay demo 1 man iyang ID. So kung nakadumdum pa mo during sa atong virtual class, ako gitong gi-iterate per mintino nga kuan gyud importante kaayo nga magamit mo og kanang ID sa inyong mga element kay labi nag inyong i-manipulate labi na sa part guys sa kadtong input type text, input type password, dapat unique gyud ang inyong unique gyud ang inyong ID nga i-assign sa ilaha. No, kay mamonto inyong gamiton para i-access siya. Like for example ba imong kuhaon ang iyang value katong imong gi-type sa text field. So magamit ra ka og kuan get element by ID, then ibutang nimo ang katong ID. No? So inana lang. Okay? So again, balik ta sa topic nato. So mo ni siya demo, mo na ang ID kani atong gi-target kaning line 8 nga paragraph which is na content nga hello world 1. Okay, so atong iparan be ato sang iparan ang iyang program. Ayan page. Okay, nganong wala ni display si hello 1. It's because kay ato naman siyang gikuanan, ato siyang i-delete ha. Ato naman siyang gi-assignan which is atong gi-assignan og wala. So for example, mo na siya ang atong output sa atong web page kani. So with the use of this one, kaning line 17 nga document that get element by ID nga gi-target nato is demo 1 nga ID which is kaning line 8 nga paragraph nga nay hello world 1. Separator na pod, dot ra na ha, dot separator na siya, dot nga separator. Iyarga pong gi-separate ang kaning text or kanang mga code sa kaning code, lahi na pod ni siya. So ang inner HTML is kuan na siya guys, usa na siya ka property, no, diri sa JavaScript nga ginagamit na siya kumbaga para kuhaon ang kadtong kumbaga mutabang siya og kuha ba sa kadto bitawng naka-display sa imuhang web page karon or sa imuhang code, no, para alisdan nimo. No, mo nang na equals diha. Then kaning naka double quotation diha kung string, of course enclose nimo og quotation. If ever naman integer kung number, pwede ra kay nana diha. Okay, sige, for example, enclose nato siya og string, double quotation kay string atong ipuli. This is the new text. Okay, mo na siya. Okay, let's try to run our page again. Refresh. So, na-outturn dayon siya. This is the new text na dayon ang nakabutang. Okay? So, kung gusto naman nato nga ang ikaduha, alisdan na nimo nang gi-assign mo di ang ID, imong gi-target nga ID, which is kani demo 2 na. So, i-refresh nato. So, ang kanina po siya may na-outro. Okay, so, ingana lang siya. Also, guys, you can also put HTML elements diri ha. Pwede gid kay na siya. No, for example, H1 nga heading. So opening, then closing. Okay, itong i-save, refresh, ayun. Naka-heading pud siya. So ingon ana lang. Okay, for example naman, do you want to put bold na lang, naka-bold ang text. Just put B, then opening and closing. Yun. Naka-bold po ang text. Okay? So, pwede kayo na siya. If ever naman integer, you can put, make sure nga naka-enclose gihapon kay kuan man, HTML man gid ng mga element. String man gid ng element, di ba? So, oops. Enclose again. H1, closing. Then, butangan din ni plus diha. Then, the value. Save, refresh, yun. So, ang nahitabo ra gid diha is naka-string diri nga element na siya kay H1 man
plus, giplasan daw kuno nimo og number. Okay? Then plus na pug ka og string, kay di man ka pwede nga mag ingon ana lang. That will create an error. Mo nang walay nahitabo. So magbutang gid ka og plus diha. Kay di man ka pwede mag-plus og string and number, di man nimo na siya pwede i-plus. Unless na imong gi-convert ang kadtong number into string. So pwede na siya. So another case, for example, na kay variable dire nga age, for example 35. So variable imong ibutang diha. Save, refresh, 35. Okay? So comparison guys, comparison unsay kalahian ni document.write kang document.getElement by ID. So ang kalahian nila guys is kaning sa document.write is nag-display ta sa ato ang web page. No, nag-display ta sa ato ang web page. Wala tay gihilabtan. Naalang tay gi-display, naalang tay gisuwat. No, pwede siya h1 butangan nimo element dira. Element or tag. So pwede na siya. So again, ang gibuhat agid niya ani is nag-display lang siya, wala siya gihilabtan. Nag-display ra gid siya. Kaning sa document.getElement by ID is naa siya gikuha nga specific nga ID, then iyang gi-assignan og bag-o nga value or text. No? So mo na ang kalahian. Kumbaga, si document.getElement by ID is naay nag-exist nga content sa atong page, then atong gi-target kay ato ang gi-modify. Okay, so mo ra gid na iyahang kalahian. Okay, so hopefully nasabdan ang kaning .getElement by ID. Okay, so the next thing is daghay pa maagi guys unsaon pag manipulate no or pag target sa ato ang sa ato ang unsa kuan ba kanang aside sa kanang ID daghan pagi pa maagi no mag-target ta og kanang specific nga element sa ato ang HTML. So we have natay ID, naapod tay tag name, natay class name, natay CSS selector, then we also have kanang HTML object collection. So kaning gipakita nako diri karon sa inyo is example ni siya sa pag select using the ID. No ID sa ato ang HTML element. Okay, kay kung wala pud ng ID diha, wala po'y mahitabo. So for example, wala nag-exist si demo 2, nagitawag nato siya diha atong i-refresh. Walay nahitabo. Okay? So mo na siya. So again, aside sa getElement by ID natay kadtong tag name, class name, CSS selector, then HTML object collection. So unsaon man ang tag name? Unsa may example ana? For example, ito ning erase. Let's try h1 heading sample of tag name. Okay, so next is mag-create og paragraph. Duha ka paragraph. Hello world. Then we have another paragraph. Welcome to ACLC Butuan. Okay, so naatay duha ka paragraph. No, kani siya, si Hello World, then si Welcome to ACLC Butuan. So karon, unsaon man nato pag-target sa kaning duha man ka buok ang element nga paragraph. So unsaon man nato na siya? So first, let's try declare tag variable guys. Var x. Sige, var x, then elements by tag name. Kaganina is document.getElement ato ha. Element. Karon kay na is. Okay, kay ang kaning si kuan man god elements by tag name is di magid malikayan nga dinaghan no ang mga tags nato, like for example ba kani di magid malikayan sa atong web page nga nay tag 4, tag 5, tag 6 nga paragraph nga element. No, so mo nang nakabutang diha is elements kay iyang i-access ani is dinaghan man gud. No, dinaghan, unlike ang ID ba, si ID is kung
kung imo siyang ikuan sa ato ang in real life situation ba, imo siyang sabton, di ba ang ID is unique identification sa usa ka tao. So same with sa HTML, sa programming, kung mo'y kag ID, unique gid na siya, usara gid na siya, but pwede nimo na siya dublihon actually. But iya maging main purpose is for unique, manggid siya uniqueness ba, no, iyang unique nga feature. But you can kuan man gud, pwede ra gyapon nimo siya dublihon, no, pwede ra ka mag ID demo 1, pwede po ka mag ID demo 1 gyapon diha demo 1. So pwede ra gyapon na siya actually. But kung moingon ka mag-access ka og kuan, dinaghan nga element, mag tag name ka, get elements by tag name. Okay, so unsa man nga tag ang atong i-target? So of course the paragraph. Okay, so karon na-access na nato, nakuha na nato ang kadtong tanan value nga naa sa element nga P or tag name nga P, which is kani sila. Okay, na siya sa load sa X. Kumbaga si X karon is mura na siya array na. No, naka-array na kumbaga siya. Daghan na siya gawidan nga value kay based sa atong example karon naman tay duha ka element nga P. So kumbaga na ni siya gawidan nga duha ka value karon. Okay, so document that get element by ID, gamit gyapon ta ana. Kay again, ang purpose biya niya is to display sa ato ang to display something sa ato ang tawag dito, sa atong HTML page or sa atong web page. No, so karon unsa may atong displayhan? So mag-create ta og bag-o diri nga element. So for example be sige, kuha na lang H3 na lang, H or B, sige B, bold nga tag name. So for example empty lang siya, butang na to siya ID nga, sige demo lang gihapon, demo. So karon ato sang i-run, ato sang i-delete, then i-run nato atong web page sa iyang itsura. So sample of tag name mo na siya, H1 nga heading, then we have the hello world, then welcome to ACLC boot 1, kana sila duha. Okay, karon atong ipang display ang specific nga array or specific nga value nga gihawidan ni X. So based sa atong example karon natay duha ka P, no, kumbaga karon naka-array, mura nag-array si X karon na siya gihawidan nga duha ka value. So kaning code line 11 is nana siya sa index nga 0, while si kaning line 12 is nana siya sa index nga 1. So mura siya just to give you an idea unsa iyang positioning ani sa index. So for example index 0, nana siya sa index 0, then this one naman is nana siya sa index 1. Okay, so karon i-display nato siya diri sa ato ang bold nga element, no? So ibutang nato diha ang kadtong sige butang alis na nato para kuan ma-outro na pod. So display daw kuno nga ID, no, mo ni siyang gitarget niya. Okay, so ang value karon nga atong ibutang is the text in index 0 is X, which is ang variable nga X, then open square bracket then ang iyang placement index 0 baka or 1. So for example ang gusto nato i-display is si hello world. So butangan mo nag 0 diha, then dot inner dayon. Okay, dot inner HTML. Oops. Save, refresh, then okay, wala na hitabo nga naman document that get element by ID, display inner.html x0. Okay, so lang i-delete ni be display. Ayun. So
So nag-error man to siya. It's because wala na to gibutang plus. Kaya mo nakalimot ko. Kaya mo kalimot kay nag-plus man itag variable diri Okay, so atong i-refresh outro. Ayun. The text in index 0 is hello world. No, mo nga value ko no. So kung alis dani mo nag 1, of course, i-save na to, then refresh. Welcome to ACLC boot 1. Okay, so muna siya iyahang mga content. So si X daw ko no is mura siyang array. Pwede ra gid kay ngano tuod ning naaning .inner HTML diha. Tungod kay pag once kay mo na siyang tanggalon, itong i-refresh, then atong i-ref kuan na object ang iyang treatment. No, kay nakakuan mo gud siya naka-array, mura siya naka-array na ba. So object ang iyang treatment sa kana nga variable ang X. Kay diri bi ani mga value nga na diri element baya. So mo nang object iyang treatment. So gibutangan natog inner.html kay para i-convert niya kumbaga ang iyang i-display lang gid mismo is kadtong value which is hello world and then the welcome to ACLC boot 1 lang. Okay, so mo na siya ang iyahang purpose diha.